Hehe, nalamig bola. Ay, wala man. Sabay ma. Kasi katawa. Bugoy lalay diri ibutan. Oy, oy, oy. Ango. Kita tek anak cek. Ratay na ka. Nandil ka. Adili. Adili. Adili manimukuan kay masangit na diri. Wala pa. Ay sabi ko. Hala, tuon na lang. Ha? Unsa? Tuon na lang dapat. Say to. Nasa mo kana. Hindi ka. Say to na 2 minutes na. 1 2 3 go. La, shit no ta to. Plaster set tarong. Sulit set to kay gani. Sige. 1 2 3 go. Yawa. Ada na kay. Sikan. Magbong man ako. Mura manig mo kuan sige. Sabay lagi mo. Pagchat ka ni Koy. Chat ka ni Koy. Chat ka ni Koy. Sige ready na. Hindi na. Magsud ka na sa isa dito. Babaw. Sige. Yeah. 1 2 3 go. Kadua na sila la. Yawa ako dali rin. Una-una na si Meme, mauna ni katunong kay nasige sa tanaw na. Sige lang. Inyo magitsabot. Dili ba sabot? Wala nang. Say katulo na. Katulo. Panuring lang do. Chika boom. Chika boom. Chika boom. May one shot sa tanga. Wa ka bantay ba? Matapag yung karagatan. Dime, nabasa mo bisong. Tala na ba nabasa mo bisong. Dime.